Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, nataw kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadalaning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Opera ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangalan Naneng, 23 years old, minyo ug may usa ka anak, taga diri sa Mindanao. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong pagmaptus karon. Nasundan man gud dayon ng akong anak nga wa pa malutas. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghita po. Agay! Naunsa ka ni Neng? Ay! Oh, Sakit! Tabri ani magpatutik bata maoy. ay agwanta ha. Kay sayo man imong gisudlan. Mamasad uy. Sakit ta di ani uy. DJ Ako na lang inos Jonad nagataso na lang namo ning among anak maoy. Di ko kagwanta ani magpatutoy bata uy. Nya, may kwarta mong ipalit og gatas sa bata. Na, mahal na ba kaing gatas ron para sa mga batang masuso? Pero sakit ta di ani maoy agay. Kay gid uy. Hala na Yes. iton ganing akong tutoy. Oy, Agay sakit na binat ako tutoy ma. Oy, Neng, dili ingon ana mga undang na ang bata sa pagpatutoy. Ayaw intaw nagbiraha imong tutoy. Kun dili, lumse. Ha? Lumsan ako akong anak? Lumse sa imong tutoy ba? Ana, be, ana ba? Agay maoy. Awa. Di ba? Namuhi sa totoy nga atong gilumsan sa imong soso ang bata, ha? Di ba? Pero nihilak pod lagi. Murag dito maayo mada. Madisgrasya pa lang unyang bata. Kay ingnon ti ka anak sa una, day. Huh? Ilabi na og mamaakas totoy nako. Mao nga lumsan ti ka, akong iduot og mayo aron mamuhi ka. Kay masakit man kun birahon nimo ang imong totoy. Kay inigbira nimo. Mas mututoy pa hinunog maayo ang bata aron dili kabuhi sa imong atngal. Ilabi na unya og magnipunan na day. Ay sus, mas grabe pa ng mamaak. Ay, di na jud ko aning mga anak ma. Di na jud ko muusab. Aray, sis. Ay nalang ko, ana, nga dili na muusab ni Ning. Storya ra na. Awa niya. Way siguro, nga dili pa na mo tuig ng bataa. Mumabdos na sad kag usab. Simbak ko ma uy. Ah, simba. Moto kog sentro uy. Mangutan ako dito kung unsay para family planning. Magpills lang siguro ko ma. Unsa? Oh, ikaw, kung gusto kang mag-pills, may mga pills naman tang libre din sa DJ Lax Unya, Remix. okay na lagi ma'am kung mag-inom kog pills nga usa pa man ang akong anak ma'am. Aw, dili gid unta kay bata pa ka, usapay anak. Mo advise me nga mag-family planning kung mulapas na sa tulo ang anak. Nya kay gusto ka man kahang mag-control una. O lagi ma'am, kay lisura ding mga anak ug magpatutoy bata ma'am eh. Mga anak ko pero unya na. Aw, nahala sige, pag-pills lang una. Ah, sige ma'am, salamat. Ganun kaning? Lapat man kaya akong Oreo eh.
O pag mong tambal. Nagtumar naman ko. Pero do kayang nawa sakit eh. Karon pa mo kung makasuway ani sakita. Nya, magpanlipong man ko. Uy, noon sa magkaka. Di ka ni tungod sa pills nga ako gigamit. Ha? Sukat nga nagtumar ko og pills, grabe naman ang pagsakit sa akong o daghan na kayo kong mga gipamati. Magpanlipong na gani ko. Wa man ni nako batia dihang wa pa ko magtumar og pills. Maong wa ko'y mahimo, giundangan ako ang pagtumar sa pills. Unya, Unsay wala ka duga. mabtos ka kuyo. Di ba nag-pills man ka? Relax, Ako magiundangan ko kay labad man kay sa kong uwat tong higayon na ko. Kung inom ko, nya magpanlipong pa ko. Ganun sa lang. Hey, wa man ka musulti noon dang baday ka tumar sa pills, oy. Mabdos na gyud kuyo sa. Oh, unsa pa man day? Wa na gud ka duga. Matik na na. Aw noon. Gadahan ang sad noon kung mamanghuran ng atong anak. Aron mapun-an ang akong anak bisan og usa. Layo? Kay nga ano man godi ay pod og mumabdos kag usab. Ma, wa pa taon magtuig ning akong anak. Uy, anya, mabdos na sad ko. Ay maayo man ang bata nga magsunod god. Kay aron mausaran nimo sila sa pagbantay. Ay, di na ako ma-imagine, ma, uy. Hasol naman gani ning usapa. Unsa na ka kun magduha na ni sila unya dugol ra kay gap. Aw, antusa. Kay tinuyuan man. Ma, Oy, Gaw. Nining, ikaw man di na. ay, kisa pa man day gaw. Oy, hala? Uy, nagkugos ka anang batang gamay o niya. Dako na sa lang imong tiyan? Nasundan lagi ko ka, uy. Pila ni may edad ng bata, Usa ka tuig na. Og upat ka buwan ning akong tiyan, gaw. Ay, tay sa gaw ha. Oy, hala. Oy, Malingkod sa ko aling daplin kaw kay patot yun una nin akong anak. ay wala pa din na nimo lutasan ng nagmabdo sa mangka? Ha? Kay nga na day kaw. Uy, pastilan, makadaot na sa duha ka bata, Gaw, uy. Lagmit usaan na mapildi. Kay magdaog man sila. Unsa? Mao na isulti-sulti sa katiguangan. Maong lutasan na lang ng usa ni Neng. Kay tuig naman sa bitaw na kapil. Lisod kay lutason bata ama. Uy, di gyud mo biya sa kong tutoy. Niya? Hawar na siya. Bisan og magtutoy pa Relax, nimo, relax. daot kaayo, payat. Kay nag-ilog man na sila sa iyang manghod sa imong bitamina. Mao na ang posible nga madaot noon na silang duhaneng. Ha? Maluoy kumulutas sa akong anak, kay di manggod kaayoy mo kaoning bataaw kanon. Samot na og akong lutason. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, sukad pag tumar na ako og pills, daghan kay kong gipamati ug magsigig labad ang akong Ang pagtumar ko bagyod og pills ang hinungdan. Ikaduhang pangutana, giundangan ako ang pills ug pagsunod buwan na maptos tayon ko nga wa pay tuig ang akong anak. Nagsigi para baghapon ko og patutoy niya. Makadaot ba ni niya usa akong gimaptos? Ikatulong pangutana, unsa sab ka tinuod nga kon padayon nga magpatutoy bisag maptos, magdaog ko nung akong bata ug ang akong gimaptos ug posible nga usa ang mapildi. Tinuod ba? Payat ra ba ang akong bata nga gipatutoy? Usa, iyasab ka ning pagnipon? Ikaupat og katapusan, payat o daot kayong akong anak, bisan ako pang gipatutoy. Tuig na siya, og 4 months na ang akong tiyan. Maayo ba nga lutason ko na lang siya? Unsa may akong i-vitamins o ipakaon niya aron manambok? Palihog, tabangi o tambagi ko, kini ang akong suliran, Neneng. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra.
Karong adlaw, kami gihapon sa kuang partner ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problema na may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas. So unsa pa man inyuhang gipaabot guys, ipada na dayon ng inyuhang mga suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Punto legal, medical, Medical. karong adlaw si Neneng, 23 years old, taga Mindanao. Mindanao. Ngay usa ka anak. Yes, kumusta naman mo da sa Mindanao, no? Si Oh. Dr. Ondo Go og Michelin Mabdus Go. man day ni siya, no? Nga wa pa malutas ang usa. Mm. So unang pangutana niya Doc. So kad pagtumar kuno niya pills, daghan kuno kayo iyahang gipamati niya magsigig labad ang iyahang ulo. Ang pagtumar bagyo niya og pills ang hinungdan. Posible, moingon ko nga daghan magug mga side effect po ning pills, no? Depende True. po sa klase sa pills na Correct. imong ginainom, no? Mm. Usa sa mga effect animal bad sa ang imong ulo. Kunya ang uban mo tinder mo enlarge ang breast, no? Usa na nya uban na ni mag-amenorrhea. Of course, dili na mag-mens for several. Ang amenorrhea man gyud sa medical term kung ang babae di na mag-menstruate for a period of consecutive 3 months, no? Kunya mag-weight gain, mag-mood swing. Usa sa mga adverse effect ng pills is mo lower ang sex drive, ha? At least aware ang mga bana, no? Kung mag-pills yung mga asawa, di na kayo inyong tag the term na attorney, horny sa Yes, before, correct. no? So mao na nga Ay, aware gana. na niya ana. Usa ang side effect sa contraceptive pills, akong balikon nga mag-headache, no? Mag-headache, no? Okay. Okay. Kaduhang pangutana attorney. Ikaduha niyang pangutana, giundangan nako ang pills ug pagsunod buwan na mabdos dayon ko nga wa pay tuig ang akong anak nagsige para gihapon kog patutoy niya. Makadaot ba ni kay murag mag-abot siguro Doc O, ba, mag-abot ang og tuig, feeding? no? Makadaot ba ni or sa iyahang pagmabdos? Or sige, mabdos? Kanang magpagam lang gyud po ka og gubigay ni, no? Da sa Mindanao, no? Nya kinahanglan nga imong prenatal check-up bisan dala sa atong pinaka-nearest barangay health center very regular kay naamo gyud tay mga supplementary vitamins pod mahihatag nga itong mga midwives, nurses ug doctors dahil sa mga barangay health centers like iron preparation or unsa naman lang dihay mga supplementary vitamins nga mga healthy gyud ka all throughout your pregnancy, no? So, yeah, that's true. Kung mahunong ang pag-inom sa pills, so wala na kay protection, yan na kay, of course, na kay sex contact, kay minyo man ka, so posible nga mabuntis ka, no? So, ang imong concern, kung makadaot ba niya ang nagnabdos siya, okay raman na, kay bata pa man siya ito nino, Bata pinadani, pa, 23 pa. 23 ka. Bata pa kayo nining, no? No, kaya pagam lang yung ka o ubigay ni, no? Correct. Na para nga di ka magka-problema, no? Ikatulo niyang pangutana, unsa sad ka tinuod nga kung padayon nga magpatutoy bisan mabdos, magdaog kuno ang iyahang bata og iyahang gimabdos ug posible ug ang usa kuno mapilde tinuod ba? Payatra ba kuno ang iyahang bata nga gipatutoy? Ug lutason na lang diya. Pwede glutason. Dok, no nga mag-formula na lang pero mahal man gud. Mahal mong good pod, no? Agree. Well, the breast na milk no is the baby Breast is the milk, breast no? milk, no? Oo. So aware na lang ka nini nga magpa-breastfeeding ka, nagyo kay complication gawas nga uncomfortable ka, nya dili available kung wa ka diha nagtrabaho ka, aware ka nga unsahay ang mama mo complain nga there is not enough milk nga matutoy siya ang bata unya kanang murag ma-irritate ang iyang nipple to too much sucking unya uban nga mawa ka na kagado ka but uban na ni mastitis unsa man ang mastitis this is breast engorgement, no? Most common ni siya nga due to breastfeeding, no? So unsa may mga tilimadon nga imong bata wa gyud maka tutoy nimo og sakto. Of course, dugay ang iyang development, ang tubo niya unya magsigil lang sa tiyag tulog unya dili kayo siya particular about sa iyang
feeding session. Di siya comfortable. So kung balikon, mga posible nga mga disadvantage or mga uncomfortable nga mahitabo kung ang sa mama magpa-breastfeeding nga musakit ng dapita. Kaya sa una na siya, pero dugay, ma-acclimatize na ka, maandad na ka, o niya, less kag freedom pag lihok-lihok, every now and then, mo padidi ka sa mong bata, unlike sa breastfeeding. So akong suggest, ingon niya to ni Ellen Pod, kuha na lang, kanang mixture na lang, kanang Formula. untay term na sa uban, hybrid. Yes. Puli-pulihon ni mo ba? Oh, puli-pulihon, Oh. no? Kay parang dili po ka ma-stress, no? Yes. Ah. Upat og katapusan niyang pangutana, payat o daot kayong akong anak, bisan ako pang gipatutoy. Tuig na siya og 4 months na ang iyahang naastiyan. Maayo ba nga lutaso na lang nako siya? Unsa may akong i-vitamins or ipakaon niya karon? Diba, Dok, kung mga 7 months, 6 months, pwede naman na mukaon og Mas rice. foods, kanang Soft nga food, kanang soft. gulay nga imuhang mga utanon ba kanang kalabasa, di man na mahal, masin kapayas, prutas nga imuhang imash, dugmo ko nimo pag ayon pasuwayo na baskig ang kanon. Yes, Dugmokon dugmokon nimo. lang. Murag Ipakaon na. lugaw ba, lugaw. 1 year naman din ni ang bata. So pwede na gyud ng sagol na formula, unya imuhang gatas, breast milk, unya pakan-an na nagsolid. Yes. Solid. Unsa may tawag na, Dok? Kanang Soft diet. soft diet, no? Soft diet. Nya, wala gyud ko mo good pud nining, no? Naman ka, I do not know where in Mindanao man gid yung lugar. Nagiday, I'm sure nga nagpractice nga mga pediatricians, no? Kini mga pediatricians, these are medical doctors nga nag-specialize sa mga problema sa mga bata, no? Kay ang bata ba magtubo during the tender years, the first 4 years, very vulnerable gini sila sa whatever nga mga kakulian sa psychosexual development, no? Alright? Mga sukintig paminaw, hinawot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa to ang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide, tatak araman. Daghang salamat ug maayong adlaw. RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa na sayang kagi ka doon? Maukining usa ka lalaki nga taga Basak Pardo, Cebu City. Ang itong matatampo nagdasagan nga. Joji. Maayo ka ni abot dayon ka, bisan og kalit-kalit akong pagpanawag nimo. Ingon man ka nga importante kayo, maong nagdali ko kay nabalaka ko nimo. Love gid kay ko nimo, no? Sobra pa sa akong kinabuhi. Aon sa man? Unsa man imong gustong isulti nako ha? Joji, sorry. Nihilak magug ka. Ngano man day? Ngano man ka? Dili nimo deserve ang babae nga sama na ako. Hugaw ko. Ngano bang nakasulti man ka ana? Joji, mabdos ko. Og dili ikaw may amahan. Usa. Pasahilo ako. Nadala ko sa tentasyon. Pasahilo ako, Joji. Kinsay amahan sa imong gimabdos ha? Kinsa? Daan palagid ko. Daan palagid ko, sus. Unsay daan ba? Wala lagi. Daan palagid ko ba nga something nga na nilang duha ni Bayriyo. Nakabantayan mo gusto na nauwan nilang duha sa mag-inom ta ninyo. Ug kung makatug na ka tungod sa kahubog nimo, nakabantay sa kubay nga na ikaugalingong kalibutan ng duha. Mga traidor sila.
Ay naunsa ka man intahon na anak, uy. Nagsige naman lang kagmukmok din is kwarto. Di na ko ganang gawas, ma. Nak, angay ka magpasalamat nga nalayo ka sa babae nga sama niya. Tarong ka nga pagkalalaki. Tarong ka nga pagkauyab. Unya, gibinuangan ka ra. Ma. Dong, ati man na imong kaugalingon. Sige na. Bangon na diha. Og duty na dito kay pila ka adlaw ka ng absent. Sorry kaayo, Juji, ha? Pero naka-decide ang atong manager nga fire out na ka. Usa? Sa ato pa, wa na di kay trabaho? Wa na, ma. Ani na lang, nak. Na may gi-offer nga trabaho ang akong amika. Magbantay ra kog idaran na good, pero dili man nati manunon good. Ubanan o gayran lang nako siya. O usa pa, igo ra sa kumanglimpyo sa bahay. Unya, ma? Uban nako. Tabangi ko aron mo gaan-gaan ang akong trabaho. Ma'am, ako ding anak si Joji. Siya maoy mo abag-abag na ako sa akong trabahoon din he. Oh, mao ba? Wala kay trabaho dong? Sa pagkakaroon, ma'am, wa pa siya trabaho. Maong abagan lang una ko niya sa mga trabahoon. Pero ayaw ka bala ka, ma'am. Maulang gihapon ang inyong ibayad nako. Oh, sige. Way problema. Salamat, ma'am. Abi na kong tiguang na tong amo na to ba? Di pa mo di? Shh, huy. Ikaw pa. Madunggan ka gani na. Kana si ma'am. Dako na naog edad. Pero artike na siyang lawas dong. Likon pa mo di kayo siya, ma? Pero nga nung nagkinanglan pa mo siya muuban niya? Ay ba, may gusto siyang mga anak. Bebe. Ayaw na lang pagdagag pangutana, be. Pasalamat gani, taki na atay trabaho tungod nila. Oh, uy hala. Alas 3 naman di ay. Kuha atong snacks nga akong giandam dong. O niya ihato dito sa kwarto ni Ma'am Weng. Okay, ma. Wow. Salamat, ha? Uy, sa payan, ma'am. Tuod. Nganong wa man ka magtrabaho? Dili pa kay nimo ang ingon ini nga trabaho. Nga ingon ini ra ka. Kay gwapo ka. Nindot og lawas. Sigurado ko nga daghan og babae ang makagusto nimo. May uyab ka na ba? Joji, nagunsa pa man ka diha. Dali, nakidagan pa kayong trabahoon. Ma. Excuse me, ma'am. Nak, na ako importanteng lakaw karon ha. Ikaw na lang una mo bahala dito sa ilang mamwe. Okay, ma. Tarong nga gid intaw ng imong trabaho ha. Para dili siya makareklamo nato. Ug usa pa ayaw kalimot og pangumpra. O, ma. Managi ko pangumpra. May ni kay sayo kong naman sa tanang trabaho. Magdali ko, aron makauli dahin ko. Ha? Muuli na ka? Kasayo ba sa di mong muuli? Wala mo ko'y trabaho nun din ni ma'am. Dali. Mag-inom ta. Muinom ka, ma'am? Oh, kay gano? Tiguang na bagid ko si Montanaw, Maong nakurat ka nga muinom ko? Dili man, ma'am. Kung mauna. Sige. O ba ni kong inom, Joji? Mao ba? Mao na'y nahitabo sa imong ex? Ma'am. Huwag mo na inungdan. Wadaan kong trabaho. Nahagsang akong kalibutan tungod niya. Uy, ayo, bayhana. Og ako maoy naas iyang lugar.
Ampingan ti ka, uy. Ha, kaswerte na nako ni mo, ah. Gwapo na, buutan o loyal pa. Asa naman ito yung gingon nga nindot og lawas, ma'am. Gitipan-an yun ni mo, ha? Binuang na bitaw, ma'am. Binuang na. Pero ikaw, ma'am. Ano mo man kay Paris, ma'am? Sayang kay. Swerte gyud sa untang lalaki nga makaangkon nimo. No, pilian ko. Pilian ko laki, Juji. Tagsa na gay ko makagusto. Hukapin nimo na ako'y nagustuhan karon. Mo ba? Uy, maayo noon, ma'am. Aron din na magmingaw imong kinabuhi. Pero, wala ko makabantay nga na mamisita nimo din ni ma'am. Pero may ba't siyag di adin eh? Uy, wala ko makabantay, ma'am. Ikaw, Juji. Ikaw ang akong nagustuhan. Ako? Oh. Pero murag wa makagusto na ako. Sa ako lang gingon niyo, ma'am. Swerte ang lalaki nga makaangko nimo. Anong usikan man ako? Chuchi. Unsa? Namitago nga relasyon sa imong amo? O bay, gitago lang na mo kay sigurado gid ko nga masuko sa mama. Bay. Sigurado ganang imo gibuhat? O bay, sigurado gid ko. Naibaw ko bay. Nga dako kay migap sa edad bay. Pero lahi siya mupangga bay. Dili kay ako ray nag-effort sa among relasyon bay. Ug naibaw ko nga kiwawan kang maminaw ani. Pero love na nako siya bay. O ba? Pero, bay, kini mo'y timan dili hangtod sa hangtod din yung matago ang inyong relasyon. Bay, Juji. Dugay na din mong gitago na ako, Joji. Sorry, ma. Kung wa pa'y nakasulti na ako, wa ko'y kalibutan bahin, ani. Usa pa'y nasud sa imong utok, ha? Atong amo, giunay ni mo? Nahibaw ba ka kung unsa na mga tabi-tabi sa mga tao? Kamo ray gichismi sa mga tao. Ma, wa ko'y labotan ng ubang tao. Ug dili man makapikto nga mong relasyon sa imong trabaho, ma. Ug usa pa, naala ko'y plano, ma. Ha? Unsa man sa kuno'y plano ni mo, Aber? Unsa? May trabaho ka na? Oo. Maong si mama nalay mo trabaho din ha. Kung mag-ipon na lang ka ta. Ha? Padadaan na lang nato sa mama ni mo kada buwan. Pero mag-ipon ta. Og magpalayo ta sa mga tao nga nakaila og mo judge nato. Wing. Para makalikay sa mga tabi-tabi sa mga tao, nagpalayo gid ming duha ni Wing. Karon, nakasubot na ko. Nganong gipalayo ko sa akong ex. Tungod kay naapay mas better pa nga moabot sa akong kinabuhi. Og dili ideal ang among relasyon ni Wing. Pero, wa mi pakialam kay wa mi giyatakan nga laing tao. Og mao na importante. Og pabilin ning malipayon hangtod karon. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtaga ning akong tampo. More power, Arimen. Mao ka mga higalang taagi ni Joji nga taga Basak Ardo, Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagulahan, Dilaw. Ang mong taagi gibuhat ano do sa radyo ni Carol Marie Hikain, ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala at mga sukin di paminaw, kinasing-tasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalain-laing taagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.